Chris here. Patty here. Back at it again with another video. So karon guys, ang date karon is December 24 guys, no? Merry Christmas sa tanan and Happy New Year. So karon, so naday may buhaton karon guys. Among napili nga buhaton 24 man karon, December 24. So supposedly dapat mahuman na ni mo buhaton karon para makauna na mo yang 12 midnight para sugat sa Christmas guys, no? Amo na yung buhaton karon guys kay magbuhat og mango float. so magbuhat og mango graham cake Mango or mango float, pinakasikat nga dessert sa every Pasko or even New Year guys, no? How to make mango float or mango graham cake. So wala pa ka-subscribe, like, comment, and subscribe sa ating channel guys, no? Hit the notification bell para updated ka sa itong mga video ang i-upload guys, no? So without further ado, let's go! Okay, so karon guys, magbuhat may mango float. So basically, dali lang kayo sa buhaton. Ang ingredients lang kailangan nato guys is syempre moistened grahams. Tapos may grahams nga humok gani, crushed gani. So among gatas gagamiton guys is angel cremsada guys. Nagpipetri sa mabuhay, dili siya sponsored guys. Pinaka importante nga ingredients niya guys is the mango or mangga. Palitan mo siya 2 kilos, 2.5 kilos ni siya or almost 3 kilos. Tag 50 ang per kilo. So basically, malay na itong mga ingredients guys. Mango, cremsada, Honey graham cracker. yeah, so first thing na itong button is atasan ng panita ni mango. So Tapos na. okay, so man na itong mangga guys. Tara na, panita na nato. Few moments later. Okay, so naman na nagpanit na itong mangga guys, no? So ito siya himunog strips. I don't know lang kung sa inyong pamaagi sa pagbuhatan ni. Nayuban nga inighiwa nila, ana lang, ibutang nila dito sa biscuit or sa grahams. Pero ako, yan ako ginabuhat guys. Samot lang ako. So yan akong ginabuhat guys, no? Bagabura. Isagol na ako siya dito sa gatas guys. Para isa na kabutangan, dili na hason. Yan na itong button guys sa uban nga mga mangga. So after na to, mga manog guys ato siya butangan og gatas. So balikan na to mo niya ini. Human na to likwa ng mangga tanan guys, no? So yeah, let's go. Okay, so nakuman na natog strip to mango guys, no? So i-check na yan na siya kurma, mo na siya strips. Next, butangan na nato siya gatas guys, no? Butan na nato tong kremsada. Tumsan na nato ng mangga guys. 5 kabuok ka kremsada guys, no? For para sa almost 3 kilos na mangga. So ato lang na mix guys. Yan, basically lagi siya guys, no? Okay, so umana na itong prepare ang mango with cremsada guys, no? So una natin yung mga container na ito driya. Una itong butangan sa ito ang mango float guys, no? So yes, ito na sugdan ang pag-pile sa ito ang mango float. Okay, so first layer guys, no? Siyempre, stock lang ito dira. First layer na ito ni siya. Butang na ito itong mixture guys, no? Itong mango with cream. So direct butang na ito siya dito. Katag lang nato na siya guys. Dapat well distributed yun na siya dapat. Lang. Tapos next layer na po. Kasi ato lang process guys, no? Antod mapuno ang ato ang container guys, no? So ako na lang tiwason, tapos i-update lang tamon niya kung saan na yung final product sa ato ang mango float guys, no? So let's go! 12 seconds later. So ang last nga pang-toppings na to sa to ang mango float guys is moistened graham nga crushed yan, dugmok gani. So powder, let's go! Taro niyo sa driya guys, tabunon na. Okay, so muna na itong finished product guys, no? Kabuhatag upat ka tab sa ito ang mango float guys. Okay, so muna ito mango float guys. Pwede na naging siya kaunod pero mas nindot naging siya, no? So ato sa siyang i-freeze guys, no? Balion niya siguro mga, I think, sugat sa Pasko, mga
alas 12 siguro niya. I-update mo niya kung unsay ano sa to ang mango float. Pero sure ko lamig yun na to mango float guys. So i-try niyo ni kaning method guys. Or basin kamo actually sayo naman kita buhato ng mango float guys. Kamo ni balance sa inyo pagbuhat pero mas comfortable ko sa ingani nga pamagi. So okay, update mo niya. Let's go. As of today, December 31st, 6:17 PM. Happy New Year sa tanan, no? Happy New Year sa tanan, guys. So, update lang. As of the moment, ang nabuhat rin sa balay kay decorate me sa pader atong design nila sa Happy New Year, guys, no? So, mo ni balloon gamit. Ana mo na. So, natanda rin sa tong studio, guys, no? Check na to ang ilang ibuhat rin. Okay, so man atong pag-design sa atong Happy New Year nga design iso. So nadiri tabangan naman ning buhat, dinalian. So yeah, let's go. Hey Mads. Happy New Year. Happy New Year! So tala tong niluto guys na. Chuki. Kagkuha na. 12 minutes agdong. Sobra. Okay. So magtiwas ako sa mga lutoon diri kay napakailutoon dito. Yeah, update lang tamo niya inig di na kita busy guys no. So, let's go. Happy New Year. 2 hours later. Okay, so as of tonight guys no. Time check 9:36 na guys. Manamig prepared rin sa table namo, sa decorations namo. So gara mag sneak peek sa amo things salo-salo lang guys no. So, yeah, let's go. Montage na ako guys. Ay, kung wala pa subscribe, ay kalimut like, comment, and subscribe sa itong channel guys. No? Hit the notification bell para updated ka sa itong video ang i-upload pohon guys. So, Happy New Year! Let's go! So, nara akong giluto ganina guys, chicken wings. Ito siya. Luto po kong fish fillet. Spaghetti nga, dili pula. Shrimp. Dudong luto ni. Mango float na ko. Lajan. Let's go. Okay, so first bite sa itong chicken wings guys, no? Mas lamig ka. Okay, so manatag kaon guys, no? Busog ko. Yes, so bisag unsa pa na to kabusog guys, no? Nagintay lugar para sa dessert. Dessert na tong kaon guys. Target lock. 12 seconds later. Anyway guys, naka-okay din ko gahapon. Wala lang ko na videoan. Naka-okay ko wow gahapon guys, no? Naka-okay ko Nike SB Dunk Low guys, no? So, yeah. Colorways, shadow guys. Size 9.5. Condition 9.5/10. Minimal issue lang niya is, ano lang guys, minimal heel drag lang guys.
So, mo siya guys, no? Nike SB Low Dunk Pro. Nike SB Low Dunk Pro na Shadow. Of course, legit. Yes, sir. Cheese! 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 Happy New Year, everyone! Happy New Year! Happy New Year! New Year! Happy New Year, guys! No? Welcome 2022, guys. January 2022. So, more blessings to come in 2022, guys. So, Happy New Year sa tanan, guys. Unta, safe mo tanan ka. And unta, you're having a good time sa inyong family, sa inyong mga friends, or sa inyong mga special someone, guys.